Hello mga binati o minahal kong matalumnon. Okay. Karon di ay ang ikaupat nga pagpanghatag sa UCT sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mo ni kahimtang diri sa natay ATM machine sa Land Bank nga nag-activate ang mga senior citizen diri nga area. Kagahapon guys, yung uwan karon bintaha kay miinit na. Okay. Muna kong guys, mauni pag-activate sa mga senior citizen diri nga area guys. Okay, itong suroyon guys. Sa asang nga barangay boss? Santa Paz. Okay, nag-mix. Okay, mauni kahimtang diri guys. Busy sa pag okay, mauni ag mga nag-activate sa ilahang ATM nga sa gipanghatag nga ATM sa UCT, unlimited cash transfer diri sa lungsod sa Matalom.